Sinulog Grand Mardi Gras kagahapon, tribo sinanduloy og lumad ba sa kanon maoy mga kampyon ni ining tuiga. Si Monching Oxtero sa report. Nakadawat og 500,000 pesos nga ganti ang tribo Sinanduloy Cultural Troupe sa Tangub City agig mananaog sa sinulog based performance. Sa sinulog based performance, ikaduha ang tribo Masda sa Camp Lapu-Lapu National High School, ikatulo ang tribo Lasangnon sa lungsod sa Alcoy, ikaupat usab ang Taw-Taw Festival sa Bayawan City, Oriental Negros, ug ikalima ang Compostela National High School. Samtang sa free interpretation, nahimo usab nga mananaog ang lumad ba sa kanon nga nakadawat og 500,000 pesos. Ikaduha ang Camiguin Island, ikatulo ang lungsod sa Panglao, Bohol, ikaupat ang Pintap Flores sa San Carlos City, ug ikalima ang Don Sergio Osmeña Memorial National High School. Sa mga kahago ug pipila ka buwan nga pagpangandam sa mga contingent sa sinulog, kini wa nila igsapayan, gingong kini agigalad sa balaang bata Senior Santo Niño. Sa tanan, malikon ako, daghang kayong salamat o sa labaw sa ato ang pasalamatan pagbalik mao si Senior Santo Niño. Thank you very much sa tanan nga ni Tampo, Pit Senior, Viva Senior Santo Niño. Gabi, human sa sinulog Mardi Gras, gipasundayag ang mabulukon nga fireworks display nga nilanat og 15 minutos. Diin gibana-bana nga 15,000 ka mga tawo sud sa Cebu City Sports Complex ang nakasinggit sa Kalingaw. Monching Oxtero, Balitang Bisdak.